Good kay koy. Nagbong ang kuan. Pinito. Padrive ko sa kuan. Ana. Lagi sabi. No pwede. Kami baka nino. Kuas ko kutsara. Oh no. Kain na na. Hilaw. Ah, saan hilaw ni? Hilaw. Pili atong ko ah. Diyan mo pili ah. Ako pili man ako kung magpalit. Sagaan ka ko ah. Kusog ikong dagan. Nangahagbong man dahil eh. Sarap. May kini ba? May kini Lin. Saan pa? Hindi ko ano. May pa no? Lah, nagtulog. Miyan eh. Yuga ang kuan pa. Video ko. Ha? Pero dagma man. Huwag pa madagma. Kani sentrala may puti-puti. Kamas ang taog ka na. Pati yung kamas gud. Di ko ganahan murag bato. Oh. Kamas murag bato. Kung katuding lamawo na. Kung lamawo hindi kayo pwede. Kinilaw ni. Daghan mo gud unta kay ni ganina. 2 kilo gud ni. Nangayagyag sa dalan. Sarap. Ano mag ulod? Ha? Mag ulod? Naimulod! Oh no! Merong doku. Yaks. Lah, ew. May uod. Nakakaon kog ulod ma. Tabang. May ni makanindot ni og tingog. Oh no. Tangon ra ni.
Yaks. Kakaon ko na ulod. Buin. May ulod. Dai. May ulod. Ito. May ulod oh. Dool. Nakakaon ko. Ay na, nakakaon ko ulod. Nakakain ako ng ulod. May ulod. Saba, oy. Yaks, yaks. Okay, nito nga. Ew, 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 ew. May ulod. Another ulod. Ha? Ayoko na. May ulod. Smile ka? Na, smile lang, smile. Smile kay... Kain ka ng ulod? Yes, How many ulod do you want? there's one. Ha? This one, color. A lot of ulod. Color! Kaon kong ulod. May kang ulod. Ranta, corona. Bahalag na yung ulod. Anta, Bahalag na yung ulod. Malam may ulod, kain ka. Busog na ako. busog lang ka. So bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.